Gusto kag dali kay mahurot imong kwarta? Simple kayo. Apil ka ni mga scatter, mga online casino, online sugal, dilaro na pud biya kani. Pakilawon ka, daog ka gamay, sa gunson imong daog, pero wa ka kabantay. Sa sige nimo patad, sige nimo og butang dito kwarta tingala ka. Siyog ka daog, pero lutaw ginansa, pero unlod mang kapital. Ang tao, taas kayong panginahanglan sa kwarta. Mangitag kwarta, aron makapalit sila mga gusto ug makasabay sa uso. Dako kayang kalipay sa Dios na atong manluluwas tungod niining mga minsay na nagtudlo ka nato sa pagkabot sa atong manluluwas, pagpangita sa iyang gugma, pagpangita sa kamatuoran, pagpangita sa tong own identity diha kang Kristo. Nining taknaa mga pagkapaglaom, akong ginatimbaya ang atong mga online viewers diha sa Facebook, YouTube, sa atong online platform, hinaot na naramos may kahimtang karon. Sa akong mga kaigalaan, kaigsunan na nadiha sa abroad karon, labi na si Kuya Alpiniano Ayad, kay June Ayad, salamat kay sa imong pagsubaybay. O gusto po na ako itimbaya mga kaigalaan ang akong mga fellow pastors from Northern Davao Mission na nagasubaybay po ron, ang mga suod na higala, mga magbubuhat diha ilalom sa atong buhatan sa Northern Davao Mission. Salamat kay sa inyong mga pag-ampo ug suporta. Gusto po na ako i-greet ang among kaubanan sa Field 3 Pastors, led by our Field Coordinator, Pastor Kirk Suwan. Salamat kaayo, Pastor, sa imong mga pag-ampo. Ug ako po itimbaya usab mga kaigalaan ako mga pinalagang kaparintihan sa Katso and Pangay family na diha kadaghanan sa Tambungon, Davao de Oro. Salamat kaayo sa inyong pagsubaybay o pag-ampo. Hinaut na na-bless ramo sa mga mensahe. O ako pong itimbayang kung mga kaparintihan sa Istomo family na nagasubaybay karon. Salamat sa inyong paglantaw. Salamat sa inyong mga pag-ampo. O niining taknaa mga kaigsunan, dili ta maglangan. Before I proceed, let me give you some amazing facts mga kapaglaom. As of 2025, for your information, there are over 24 million e-commerce or e-stores operating globally. Grabe no? Daghan na kay mga online stores karon, online market operating globally. Over 24 million. Hinungdan, easy access na lang ang pagpalit o pagbaligya. Mao nang kung dali na lang, dali ra pod mahurot atong kwarta mga kaigalaan. Mga kaigsunan, ang atong topiko nining kagabion giuluhan kini og instant gratification versus lasting stability. Choosing your financial path. Sa dili pa ko magpadayon sa mensahe, tuguti ko ninyo mga kaigsunan sa pagbasa sa teksto na makita sa Lucas 12, versikulo 15 nagingon. Og siya miingon kanila, magmatngon kamo og likayin ninyo ang tanang dagway kadalo. Kayang kinabuhi sa tao, wala diha kadagaya sa iyang mga katigayunan. Mga kaigsunan, nagpuyo kita sa panahon karon, diin ang pagpangwarta dali na lang kaayo. Kaniadto, wala ko nang magsulti na dali ra kay makakwarta, pero daghan nagpamaagi makakwarta. Kay kaniadto mga kaigsunan, limitado ra yung opportunity makakwarta ka, mag-uma ka, manghurnal, mangnegosyo, pero karon daghan na kay pamaagi makakwarta. Gani, daghan pug pamaagi ron, unsaon na mo, daghag kalit imong kwarta. Daghag mga investment karon, daghag mga pamaagi na mo, tubo dirit sa imong kwarta sa dali na panahon. Gani, daghan na kayo mga dula na makakwarta ka. Ang sabungan kaniadto, na kinahanglan po kamo adto og sabungan gyud. Karon pwede ra ka magpislit-pislit sa cellphone. Gani kung kugihan lang ka mag-video-video nya mag-upload sa social media, makakwarta ka. Mabitaw moingon na ang tanan, nag-vlogger na ba ang tanan? Tungod kay pag-vlog, ang pag-vlog makakwarta man.
So daghang pamaagi makakwarta. Gani, tungod kay paspas na makakitag kwarta, nang gawas po ding daghan kay mga trending na mga sinina, mga gadgets o uban pang mga butang. Hinungdan, ang tao, taas kayong panginahanglan sa kwarta, kay aron makasabay sa trend. Mangitag kwarta aron makapalit sila mga gusto o makasabay sa uso. Kung dili pa kaya ang paninapi, pwede man manghulam o mangutang mo na imoto karon sinerasyon. Balagway kwarta, pwede bitaw mangutang, order ta. Ay, kagul. Salamat sa mga daghang ng gawas nga online loans o credit cards. Kay bisan ang mga pobre karon, pwede na magkinabuhi sobra sa ilang mga gikitaan. Samtang naghinay-hinay o kaunlod sa dagkong utang. Panalangin maning daghang loan. Panalangin maning mga credit cards. Kinadentay makuot emergency, magasto sa mga panginahanglan nato. Pero, kung magsige tag utang, loan, bisag di na nato yun kayo kinahanglan, magkaanam tag kalusno sa utang. Labi na mga batanon, ayaw gidin taon mo pag social climber, ayaw gidin taon pautunga og palibangan ninyo inyong mga ginikanan og iPhone, bisag wa pag yo'y saktong income karon. You know what? Let me share to you a very common or popular story about the prodigal son. I want to share this story because this prodigal son is a young man who thought that money, kwarta, freedom, and living for the moment of enjoyment would bring him joy and fulfillment. Kini manggong prodigal son, naghunahuna ni siya ng kwarta, kagawasan, o paglingaw-lingaw sa unsay gusto niya, maghatag og katagbawan og kalipay. Sama gud sa itong mga batanon karong panahon na? Yes, sama sa itong mga batanon karong panahon na. Naghunahuna na kung makuha na ko ang gusto, I'm satisfied. Fulfilled na ang ako mga pangandoy. But, unsay nahitabo ni mga batanon na? He end up so sad, alone, frustrated, failure, broken, hungry. Mga mga batanon, sa kadlaw ni ana, ang maong anak, sa way pagduwa-duwa, way kaulaw, miduol siyang amahan, pa, ihatag na ako advance ang bahin ako, bi. Kay gusto ko malingaw. Gusto kong kagawasan, kapoy, sigira kong puyo kauban nimo. Gusto ko matos layong dapit. Gusto ko maglingaw-lingaw. Gusto na ko matilawan, unsay tinud-anay nakalipay. Pagay ko. Abi niyo makaigsunan, kaning batanuna, makaingon ko wag yung respeto. Kaning pangayuan nimo imong inheritance or bahin ya, buhi pa imong ginikanan o ramahan, tabla pa'y gipatay nimo sila na. Wa pa gani na matay, ikuha na nimong bahin. Mo na mga batanon, usahay day no? Sa sobra na to kataas pangandoy, kaya nagitay gusto kwaon, gusto kita makapalit anang trending na sinina, trending na cellphone, usay mawala to respetos ginikanan. Na atong kaugalingon na natong ginauna-una. Wa na tanagunahuna silang panglawas. Wa na nato ginalantaw na, grabe no, kung mangutang ko aning cellphone or motor, makaya pa kaniya sa kung magpapagbayad ng mga tigulang naman kayo ni, makakaya pa kanig pangharbis o humay, makakaya kanig siya bagsigi na laghurnal or maimpas. Mga batanon, please, paghuna-huna po sa inyong ginikanan. First point na ko i-share, mga batanon. Swipe, spend, and pretend. Moni kasagarang weakness sa mga bagong henerasyon karon. Mahilig kita sigig swipe. Mahilig kita sigig gasto. Mahilig kita sigig pretend that we are rich. But we're not. In Luke chapter 15 verse 13, nag-ingon diri, he squandered his wealth in wild living. Grabe, giwaldas sa mong batanon ang iyahang mga bahandi na gihatag sa iyang amahan. Gigasto niya bisag unsa na lang, inom, kahilayan, mga babayi, mga bisyo, tanan iyang gigasto. Sama sa mga batanon karon, mahilig kayo sa gasto. Musugot rag zero balance,
Basta kay nalingaw, kay lagi, ang motos kalibutan, you only live once, live the world to its fullest. Yes? Mga batanon, tinuod, buburang kinabuhi. Pero wala man pudbot pasabot na magsige na lang tagwaldas, kimaburang kinabuhi. Tarungon po natog manage ang atong paninapi. Mao na mga batanon, grabing lingaw-lingaw sa awang batanon. Grabe gyud. Gitilawan niya tanan, tanang trending, tanang uso, tanang kalingawan na ilado. Adtuan niya tanan. Mao na nagka-problema siya sa unahan. Swipe now, buy now, pay later. Kaning unwise spending na to, lingaw pa ni karon pero pag maningil na sa unahan, ikaw na po'y magkabuang. You know what? Our generation today is bombarded by endless ads and influencer, right? Daghan kay social media, Facebook, sig-promote og mga produkto, trending na mainom, sinina, tanan, halos na lang ihungit sa imo. Kini, nindot ni, mas lami ni, mas nice ni. And it encouraged us to swipe now, buy now, and pay later. Bisag wa pag yun tayo kwarta. But you know what, my dear young people? True peace doesn't come from purchasing the latest item. True peace comes from being rooted in God's plan for your life. Gani, sa panahon na to karon, gusto kag dali kay mahurot imong kwarta? Simple kayo. Apil ka ning mga scatter, mga online casino, mga online sugal, online gambling. Yes. Iladilaron na pud biya kani. Patilawon ka, mudaog ka gamay, sa gunson imong daog, pero wa ka kabantay. Sa sige nimog patad, sige nimo og butang dito kwarta, tingala ka. Siyog ka daog, pero lutaw ginansa, pero unlod mang kapital. Dako naman kong nagasto. Daog tuod ko, pero ginagmay, pero mas dako man ako ng kapital. Mao nang tungod kay gusto ta mo bawi, na-addict na buta ni mga dulaa karon, naman po tayo gitawag og mga online loan. Dali ra kayo mo patad, oy, GCash, unsa pa pamaagi. Pero wata kabalo, kanibiyang online loan, dagko mo kinig interes. Kanya di ta kabantay, madugay tagbayad, paninglo na ta, magkabuang na din ta. Nabisan ang daog na to sa online sugal, di na makabayad mga higala. Gusto tag mahurot dahil na tong kwarta, ay daghan kay pamaagi. Sige tag abang sa Shopee, TikTok Shop o Lazada. Kada adlaw moabot ang delivery boy. Nay parcel, ma'am. Kada adlaw add to cart. Mga batanon, kung wala pa tayo saktong income, kung wala pa tayo saktong kwarta, na pa tayo priority na gastuhon, kay nag-eskwela pa ka, ayaw siguro order sa Lazada. Kung mapuslan pa imong sinina, okay pa, ayaw sa order na pong bago. Sobrahan kataas sa pangandoy, subras paghigugma sa salapi, mapasigarbuhon ang kinabuhi, naglisod na hinoon tungod rapod sa sayop na pagpili. Mao nang nag-ingon ang Messages to Young People, page 377, habits of self-gratification are carried into all the habits of life, and the result is seen in recklessness and extravagant outlay. Manang delikado gyud dining self-gratification. Lingaw ni, temporaryo na kalipay, satisfied ka, ay kanindot sa parcel, mo gyud ni ang akong gusto o gina-expect. Perfect. Perfect ang parcel. Pero perfect po ang paningil sa utang, mga batanon. You can't buy peace, my dear young people, at checkout. Only debt with a discount. Musugot mo sa dili. Di yung kakapalit og kalinaw diha sa online shop. Ang imo ramang kon diha, imong parcel, apel utang o discount. That's why wise spending is actually kingdom building. Your money can serve eternity. So be careful in spending, my dear young people. Ikaduhang punto. Trends, threads, and empty heads. Mao ni kasagarang handom sa mga batanon karon. Kung unsang trending, unsay uso, unsay inline karon na fashion,
Mao ni ang sigurohon. Pero ang tinuod, nagpabiling hawang ang atong kasing-kasing o ang atong kinabuhi, nagpabilin nga walay katagbawan mga kaigalaan. In Luke 15:16, it says here, He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating. Sa dihang nahurot na gwaldas sa maong batanon ang iyang kwarta, asa na siya padulong? Aron siya makakaon, napugos siya panarbaho dito sa babuyan, og bisan tungod sa kagutom, may kaon siya, apil sa pagkaon sa mga baboy, mga kaigalaan. You know what? After wasting all his money, the prodigal son ended up in a place of desperation. Babuyan. He longed for even the scraps that the pigs ate. Grabe. Lami kayo sa pipila ka mga milabay na si Mana, lami kayo sa pagkaon si Jollibee, si McDo, si Girag order sa Foodpanda. Karon, musugot na kaon, bahalag bahaw. Bahala o pagkaon sa baboy, sige na lang, basta mabusog lang ko. You know what? Our generation today chases the latest trends, believing that wearing the right brand or looking a certain way will give them meaning. Basta makasuod ko ginaning brand, makasuod ko aning trending, lami kayo sa pagbati. Pero sultihan ko ka makigsunan, bisan unsao na tog sabay sa uso, dili og dili gihapon masatisfy ang atong kasing-kasing. In today's world, many youth try to flex their identity through what they wear and what they own. Sige og flex. Flex sa cellphone. Unboxing my new iPhone. Unboxing my new watch. New gadget. Sige flex. Karon ingnon yun sa mga tao na, kuyaw, dato ni, big timer, kuyaw, oy. Wow, successful person. Pero ang tinod, inutang good. Yet, after the clothes fade, and the followers stop scrolling, the emptiness remains. Mao na'y nakapait mga batanon. Human nga atong mga sinina na napalit na trending karon, pagkasunod si Mana, laos na hinuon. Karon daghang tag followers pero sunod ning undang na og like ang atong mga followers og mga friends. Ang nagpabilin, emptiness, mga kaigsunan. In Messages to Young People, page 354, it says here, the desire to follow fashion is wasting the life of many a youth. God requires something better of them. You know what? Mga batanon karon, focus kayo sa kunsay trend. Focus kayo sa kunsay suoton, unsay sulobon, unsay ipakita sa kadaghanan. Muingon biya dayog badlongon, mga hilabtanon, ay mo pagbutbuotoy, kung inani kong paliton sa uton, pakialamero, mind your own business, ayaw pagbuot, o gunsao na kuning akong kwarta, oy, itsusira ra kay mo, hilabtanon, paningkamot og imo. Mao na mga prinsipyos mga batanon karon, close-minded, dili maminaw. Pero ganig magkautang-utang na, ang naong perting luuya. Mag-abot ang simod og agtang mga higala, pahirma kog kwarta. Mao na mga kaigsunan, nag-ingon ang Psalm 24 verse 1, iya ni hiyuba ang yuta og ang pagkapuno niya na ang kalibutan og sila nga mga nanagpuyo nini. Maingon na mga batanon, ako maning kwarta. Pero ang tinod, nag-ingon na balang kasulatan, walay ato oy, sa Ginoo ni tanan. Tanawa? In Colossians 3:1, nag-ingon, huna-huna mga butang langit nun, dili ang yutanon. Ang rason nga nung close-minded kita, ang rason nga nung priority nato ang mga butang na kalibutanon, tungod kaya itong huna-huna, dili langit nun, yutanon. Yes. Pastor, dili gide dautan ba magsig pangandoy makaangkon ta ng motora, sakyanan, sinina? Dili man. Dili dautan ang mangandoy sa pagkaplag og mga material na butang niining kalibutan. Pero kung atong ipugos ang pagkaplag
bisan dili pa igo sa to ikasarang, magkaproblema ta sa unahan. Sa dihang wabot ang katalagman o balatian, walay makuot sa panudlanan. Trendy threads won't cover a soul that's starving, my dear young people. Kana nga to makabot or maangko ng mga butang, dili man gina siya makahulip sa kauhaw sa atong espiritu. Nagapangitag tinud-an ay nakalipay katagbawan. Maghatag na nimong kalipay pero temporaryo lamang. That's why, my dear young people, I would like to remind you tonight, God doesn't care about your Instagram post or your Facebook post or your brand name. He wants to dress you in the robe of righteousness. He is not concerned of your fashion. He is more concerned with your character and passion. Let God restore your identity and clothe you in His love. Ikatulong punto. Flex, stress, and no progress. Kadaghanan sa mga batanon karon, hilig kayo sige flex, sige pasikat sa konsay bag-o. Pero ang problema di ay stress. O nya walang takabantay, walay progress. Nagingon ang Luke 15:17-20, when he came to him, he got up. And when he came to himself, he got up and went to his father. Sa dihang nahimasmasan ang batanon, nakamastasas kamatuuran, nakarealize siya, naunsa naman ko? Ngano nagkaon naman kong pagkaon sa baboy? Kalami sa kong pagkaon sa balay? As dito ko sa balay, breakfast in bed? Bisan og among sudan, simple ra, pero abundaman? Naunsa naman ko diriron? Nagamtos naman ko, na unlod naman ko sa kasubo o kapakyasan. Nakarealize among batanon. Pero diha na, sa dihang naputos na, sa daghang katalagman og mga kautangan. The son had been living a life of flex. Sawa pa sa milayas sa ilang balay. Grabe, tanan. Pwede niya ipasikat sa katilingban. Showing off his wealth and independence. Samot na paglayas niya sa iyang balay, pasigarbog yun niya. Kung sa'yo gusto ninyo, gusto mo inom ta? Unsay gusto niyo ilim nun? Kuha diha, ako'y bahala. Unsay gusto ninyo? Pagkaon. Sige, kaon. Ako'y bahala. Ako ray bayad. Kuyaw kayo. Ipakita gid niya sa community kung kinsa siya. But it only led him to stress, loneliness, and loss. Human niya nakamatas kamatuoran, nakarealize. It wasn't until he came to himself and realized his need for the Father that he took the step to return home. Uman siya nakarealize. Kaingon siya, abikog ang tinud-anay nakalipay katagbawan dinis kalibutan. Dili man di ay, karon, bahalag ulaw, mubalik ko sa akong amahan. Kay di na ko kaagwanta ni ini nakahimtang. Many young people today, just like the prodigal son, flex online, showing off their image of success, their fashion, bag-o na dress. But behind the screens, they're often dealing with stress, anxiety, and insecurity. May ibog tanan nila, wow, bago-bagong sinina, wow, grabe ba, happy kay siya. Pero ang tinuod, gitabunan lang nila ilang insecurities o emptiness. Many youth today flex their own kutse, mga sakyanan. Moingon dahil dito, darao, bago na po na akong kutse, fully paid. Grabe. No monthly. Kuyawa, oy. Naiubang mga young people, mga batanon karon bisag wapay trabaho, bisag mga batanon pa lang, i-flex dayon. Bago kog motor, Raider, 150. Kuyawa, oy. Pero ang tinuod, ang inahan o gamahan mo'y nabalakag binayad monthly. Mo na sa mga kaigsunan, kung kondisyon pa ang dagan sa motor o sakyanan, kano mangita jud og latest model og mas mahal nga motor o sakyanan, nagkapuliki na inuon og bayad kada bulan.
Mga bata karon kanunay patuyangan sa ilang mga gusto, bisan dili kayo kinahanglan. Unsay gusto nimo na kala palitan. Bisan og wa pa na mag-eskwela kay gusto lagi iPhone. Na ubang mga bata ron mag-wild, mag-load-loads, ginikanan. Kay gusto palitan dag iPhone. Lami kay ingnon, unsa may gusto nimo na iPhone or eskwela? Kung gusto kag iPhone, undang eskwela. Pero gusto ka mo eskwela, ayaw sa pag-iPhone. Mga young people, mga batanon, ayaw sa na yung pataasa inyong pangandoy. Pagpundar mo sa inyong kaugalingon, makontento, kaluy ipon inyong ginikanan. Naikaron mga batanon, magpakasal, gusto yun og sosyal. Tanawa, human sa seremonya, ang magtiayon utangan, tuyo og asin ang gisudan. Utang lipay, bayad likay, ningil away, tinda hapay, tindira mahay, utang usab, patay. Mao na siya ron mga kaigsunan. Mao ba kini ang planos Ginoo? Dili. This is not God's plan. Dili plano sa Ginoo mga batanon na maparihas mo sa prodigal son. Gusto sa Ginoo na kamo muuswag. Gusto sa Ginoo na mahimo mong success. Gusto sa Ginoo na makapundar mong sakto. Gusto sa Ginoo na mahayahay pud ang iyong kinabuhi. Na dili lang mo magpabilin sa kapitos. God wants you to progress. God wants you to be successful. O gusto sa Ginoo makabot nimo yung mga pangandoy. But be careful with your spending habits. Why? Unhealthy spending habits are putting us in dangerous financial crisis and spiritual bankruptcy. Nagingon ng education, page 225. Let not the youth be trained to think that outward show is necessary. True honor comes from God alone. Mga batanon, atog yung ibutang sa atong alimpatakan nga ang pagpasikat sa gawas nun na mga kalibutanong butang, dili gyud kikinahanglan. Kaya ang tinuod na atong i-priority sa atong kinabuhi, true honor comes from God alone. Kung gusto tag kahimayaan pagdayig, mas i-priority nato ang panglantaw sa Ginoo na naas kalangitan. Magunsa man ang daghan kay mo pakpak nimo, daghag mo appreciate nimo, daghag maglantaw nimo na kuyaw ka, pero sa Ginoo wala ra ka. Bisan sa imong ngalan, wa ka nailhan. Mas may na lang ning di gyud ta sikat, wa gyud ta na trend sa to mga sinina og unsay mga napalit na tong nasuot og gikaon. Importante didto sa langit kita nailhan. Amen. If you flex your lifestyle but neglect your soul, you lose where it matters most. That's why, my dear young people, when you put God first above everything, everything else finds its place. Ikaw pat na punto. Save, stable, and truly able. Ang tambag, mga batanon mao ni, pagtigom, paningkamot na mas stable ang imong kinabuhi. Ug tuguti imong kaugalingon na mahimong able na makatabang sa uban. In Luke chapter 15 verse 22 to 24, it says here, "But the father said to his servants, bring the best robe, put a ring on his hand and shoes on his feet, for this son of mine was dead and is alive again." After the son repented and returned, the father didn't just forgive him. He restored him. Wala lamang sa pasayluas, amahan sa dihang balik siya. His father restored him. Liman ka? Pag-abot niya gikan sa paglayas, hugaw kay siyag sinina, baho kay siyag lunangan sa baboy. Siguro wala to siya ligo-ligo. Mo'y tarong sinina. Apan sa dihang ning balik siya sa Ginoo, ning balik siya sa iyang amahan, his father restored him. Gihatagan siya og bagong sinina, sing-sing mga sandalya, nagpasabot na nabalik ang iyahang pagkaanak sa iyahang amahan. The robe, ring, and sandals were signs of sonship, identity, and security. And this is true wealth, my dear young people. Not what you own,
but who you are in Christ. Bisan pa man pila na kalibo katikang atong palayo sa Ginoo, nalayo na ta sa atong tinuod na identity. But once we return to Christ, God will restore our true identity. Mga batanon, in a world where everyone is trying to show off their wealth, the truth is that true wealth is not in things. It's in being restored in Christ. In education, page 230, true success in any line of work is not the result of chance. It is the outworking of God's providence, the reward of faith and discretion. Young people, always remember that true wealth is not in what you hold, but in who holds you. When God restores you, He also equips you so you can live, give, and lead with purpose. Na-study na nagkanayon, researchers have found a connection between happiness and the performance of selfless acts. Giving to others, they say, activates an area of the brain linked with contentment and the reward cycle. Sa itong kinabuhi day mga kaigsunan, mga kapaglaon, ang makapalipay o makahatag na itong katagbawan sa atong kinabuhi, sa itong kasing-kasing o gunahuna, dili ang pagsigastos kaugalingon, apan paghatag sa uban o pagtabang sa uban. That's where you experience contentment and satisfaction, mga kapaglaon. In Luke 12, verse 15, nag-ingon din eh. Then he said to them, watch out, be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in an abundance of possession. Wala nakabasi sa kung unsay naa nato na kwarta, unsa kadako atong bahandi. Wala nakabasi ang atong pagkatao sa kung unsa atong naabot o unsa kadaghan atong pundo sa bangko. Mo nang pagbantay kamo sa pagkahakog, mga kapaglaom. My dear young people, always remember this, that the best way to feel rich is to give to those in greater need than yourself. The best way to feel poor is to walk through an expensive department store. Mga batanon, dili sala amo gasto para sa kaugalingon. You can reward yourself. Okay naman na siya. Pero kung ihurot na lang po nato ang mga bahandi nato sa mga butang na naghuna-huna ta, makapatuboy sa atong pagkatao, yes, money is a blessing. Money is good. Kinahanglan ta og kwarta. Yes, pwede nimo ihurot ang kwarta diya. Palitatan na nimo gusto na magpasikat ka sa mga tao na wapod ganahan nimo. Pero sa dihang maabot na ka sa punto na ang kwarta dili nimo maghatag og kalipay. Ang kwarta dili din nimo maghatag og kaayuhan sa imong balatian. Ang kwarta dili day makahatag kanimo kalinaw sa imong problema. That's the time you will realize that what you need is not money, but Jesus Christ. And once we prioritize our relationship with Jesus, it affects our spending habit, my dear young people. Kung dili ta gastador, mas dako ta og masuporta sa buhat sa Ginoo. Dili ta maluyas kadaghang utang. Dili ta makapangawat sa Ginoo. Daghang ta og matabangan. Malinawon ang atong kinabuhi if we are wise with our spending habits. My dear young people, I know that many of us are chasing after things but never fills us. Nailuna sa tong kasing-kasing mga batanon na dili masatisfy sa bisan unsang butang nining kalibutan. It is only Jesus Christ who can satisfy our souls.
Jesus is waiting to restore you, my dear young people, to give you something greater than anything this world can offer. The question is, just like the prodigal son, will you come home? Will you let Jesus Christ define your worth, your wealth, and your purpose? Will you let Jesus Christ restore your true identity? If that's your decision, praise the Lord. May the Lord God bless us this evening. Daghang salamat, mga kapaglaw.